Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kumusta na ka sila karon dito sa amo? Kumusta na si Dodot ug Miles? Si Corina? Ha? Greg? Nakasuroy ka ba dito? Oo, Prasing. May mga higayon nga nagkasuroy ko dito. Mao ba? Kumusta sila, Greg? Kumusta si Corina ug ang among mga anak? Si Dodot ug Miles? Okay ra gyud kaayo ang ilang kahimtang dito, Sing. Salamat taon kayos, Ginoo. Og nimo, Greg, nga mo gigamit sa Ginoo nga matigayon ko diri sa Cebu. Og ingon man diha nila ni Corina og sa mga bata. Bisan todo really na ako madungog ang pagpakiksulti ni Dong Greg ni Pransing, no? Kay may distansya man siya na ako din pero sa akong sabot, sa iyang lihok, mura o wa siya mahimutang. Mura siya wa malipay nga nanawag si Pransing niya. Apyot! Wana nanawag na. Manawag na lang. Manating nga sulting Pransing. Salang kayo tuyo na ini, no? Salang ka to. Wadto kita sa ilang Corina, no? Apyot. Mawala mga auto. Mag-unsa mata dito, no? Ano lang kuno sige pangutana, buhatan na kuno diretso, kuno siya kung gisugo nimo. Oh, Liog na! dili ba dong murag mingon makana ko kadto nga dili na tumuad og balik sa ilang Corina kay salan ka to murag gidispatchar ka niya, no? At man mo pag-drive di Apyot. Kapisos ko na. Di na lang kumuting okay. Dispatchar man dayo na. Ay sa diretso ha. Mo di mano na tasunahan. Wapay tag department store. May pamaliton ta dito, dong. So may tuyo na to dito kung wa tay paliton. Bitaw no. Ang anak ko ay. Play pagkani mi, pero wala ko magkasabot sa kong gibati. Nagginam-hinam na ko nga makita siya pagbalik ka. Kini, ibutan rin sa kartopit. No? Uy, hala! Daghanas atong ipamalit dong. Uy! Ug, kung sa klase man kini. Dili sa kahurot inig duha ka semana, uy. Yun na, para ilan yung tanan dong. Kasi pa'y naghatag ni mong katungod nga magsigig pangutanan na ko, Apyot. Oo, adong, ay. Munya, Wa. ato tas mga canned goods. Ang cart. Oo, dong. Pero, pagkadita dong, ha? Kining atong karga ba? Pwede na matagdili mapalit ni small kay kining tanan naman dito sa inyong tindahan, dong. Unya, barato pa ang dito. Di na ko gusto nga makabati ni mo musulti, ha? Usan na lang yun. Okay. Mabahong ba na to ini kay dili na maduko pating hugot ay. Uy, hala, patay. Patay dong Greg ni. Si Ma'am Daisy, ni asamon. Na kumantikaan kang dong Greg, ha ka? Dong Greg dong, patay ka dong. Sa Apyot. Saan nagsinyas ni mo?
Si Ma'am Desi dong. Si Ma'am Desi. Sulti ko no. Sige ka man hinulag sinyas diha. Sumala amang ka na. Sulti! Ingon mo kang dili ko patingugon. Di, gisit niya asan talaga ka. Na, kuan ba kan niya sa mall si Ma'am Daisy, no? Nas grocery. Unsa? Hay, Jabet. Nasa likod ining rack nga atong nimutangan dong. Sigurado ka? Sigurado kang si Ma'am Daisy na nimo? Ay, ato araw magkaklaro ni mo. Dubuang ka. Aron mo to, magkasiguro ka ba? Sige, dinikan. Kaya kung tanaw sa ilong. So, toy lang ay hadlok ni siyang Ma'am Daisy. Pero, pastilan. Kuan kining mawala mo kong apel. Asan mo ko ni kadua? Adi ara. Kapatay. Usa kay may tabuan ni ron. Mantika adi ni Dudong Ricky ba? Kaya nga nung nangumprag ingon ini kadaghan, ha? Nga naamon ta ni daghan ani dito sa ilang dakong tindahan sa merkado. Sao naman lang ani? Oh, shit. Mura gilog siya. Pero 3 days eh. Pero bisan sa iyang limihukan, kaanggid-anggid yun niya. Siupaw! Wow, siupaw! Thank you, Lola Tansya. Bless ko, Lola. Oh, kaluyan kas Ginoo Dodot. Thank you, la. Kiss ko, Lola, kiss ko. Oh. Thank you, la. Dakus ko, kiss po ko. Ako sa Lola. Lola. Gining apo, ha. Manako, kiss. Ako sa... Manako, gakos. Ako man ako, pero ikaw, Miles. Sip-sip. Sip-sip pa nang naong ni mo. Oy, Miles. Da. Dili na maayo, ha? Tara. Diin kagod makatuna na, ha? Bad. Ang lupi, kayo nga man si Kuya Dudot nga sip-sip ko, bisan dili gani. Ay, nahibaw ko, pero dili na maayo, ha? Oh, Lola, Da. sorry. Takam. Og ikaw, Sab Dudot, ayaw kalimot nga maguwang ka. Oh, Ikaw mooy magda sa imong manghod, nakasabot ka? Lola. Sorry. Ta, sorry lagi ka. Ay. Ayaw mo kalain, ha? Kung may mga higayon nga badlungon ta mo. Labi na kung makahimo mo dili maayo. Oh, Kahit timan, managsuon mo. Dili maayo nga mag-away-away mo. Kinahanglan nga magkasinabot mo. Labi na nga kamura dinis inyo og ang inyong inahan. Kasabot mo. Lola Tansyang. Ikaw, Miles. Kasabot ko la. Sabot. Awagod si Kuya Dudut, Lola. Sorry, Lola. Kana. Sige na. Pangaon mo anang siupaw nga akong da. Lugar lang niya ko diya sa unahan ug gamay anang sakyanan nga nagparking nung. Sabi ka iya anan. Nga nag-alin na pa ingon sa agianan sa amo. Lugar lang. Kadiyot nung ha. Kay ikanaog na ko ang akong karga. Manaog sa ko. Ay hubag tabangan ta ka pagdaanan imong da, Corina? Ikaw? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!